Nangabot na mga balota og tanang election paraphernalia nga gamiton sa Dakbayan Sugbo alang sa barangay ug district elections. Sayro nato ang detalye pinaagi ng report. Kini mo kapin sa 2,000 ka mga ballot boxes nga nakaroon sa tubangang bahin sa Cebu City Hall. Ipahibaw sa City Treasurer sa syudad nga nangabot na ang tanang election paraphernalia, supplies ug ang mga baluta mismo. Irakdang yapod-apod kini sumabot nga adlaw Sabado. Karong Saturday, mag-distribute mi sa mga materials, election supplies, materials, paraphernalia, including the ballot boxes sa teachers. 2,100 kapin, sir. Mga karaan nga ballot box atong gi-paint og bag-o. Yes. Samtang gipahibaw sa Commission on Elections nga dili na ang mga magtutudlo ang mukuha sa mga ballot boxes, baluta ug tanang mga gamit sa eleksyon. Ubos sa lagda, gitahasa na sa Commission on Elections ang City Treasurer's Office ug ang mga local government units nga mao na ang muhatag nini ngadto sa mga voting center. Para dili siya gubot and orderly siya, no, ihatod ning mga accountable forms sa kada precincts. Dili na pareha sa una nga ang mga maestra mo'y mangunay og kuha aning mga accountable forms nato, which is a very good measure from the COMELEC. Gipaniguro sa Commission on Elections ang hapsay ug malinaw nga paghatod sa mga baluta, ballot boxes ug ubang gamit nga ginahanglan sa piniliay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.